Mga higala ug mga kaigsuonan, salamat kaayo niining kabuntagon. Bisan ulan-ulan pero padayon gihapon ang mensahe sa Dios aron masayod niini ang tanang tawo og moalagad sila sa atong Ginoong Hesukristo. Salamat, no? Good morning, good morning. Ang Dios magauban og magpanalangin na usab kanatong tanan karon nga kabuntagon. Dili nato lang ngayon og magsugod na ta mga kaigsuonan, no? So, good morning. Magampo ta labing balaan og gamhanan namo nga Dios. Salamat Ginoo niining kabuntagon. Aniya na usab ang imong ubos nga alagad, Pastor Arcel Kimno. Padayon sa pagtudlo, pagsangyaw sa mensahe aron masayod usab niini ang tanang tawo ug unya moalagad diha kanimo. Salamat o Dios niining kabuntagon og dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Hesus. Amen og amen. Okay, so mayong buntag. Akong mga pagampo sa kanunay, ang Ginoo magauban sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. So, dili ta maglangay, atong hisgutan ang tulo ka mga butang nga angay natong hisgutan. Una, kining Dios ba si Kristo? Ikaduha, bunyagan ba ang bata o bautismuhan ba ang bata? Ikatulo, asa ta mo kumpisal, no? Asa ta mo kumpisal sa atong mga sala, adto ba sa Dios o adto ba sa tawo, no? Muna ang atong hisgutan karon, no? Usbon ko una, Dios ba si Kristo? Ikaduha, bunyagan ba ang bata? Ikatulo, asa ta mo kumpisal sa atong mga sala, sa tao ba o sa Dios? So, mao na atong tukyon karon mga kaigsuonan. Okay, so mayong buntag natong tanan. Atong hisgutan kining una, no? Dios ba si Kristo? Dunay sulat ni propeta Isaias, wala pa natawo o wala pa nagpakatawo si Kristo, no? So dunay sulat ni propeta Isaias sa wala pa nagpakatawo si Kristo, no? Matod pa sa Isaias kapitulo 7 versikulo 14. Isaias kapitulo 7 versikulo 14, ingon diri ang pulong ni Isaias, busa ang Ginoo gayod maoy muhatag kaninyog timaan ug kini mao ang usa ka batan-ong dalaga. Dalaga nga manamkon og manganak og usa ka batang lalaki ug nganlan siyag Emmanuel, no? So ingon ang bersikulo 14 sa sulat ni propeta Isaias sa iyang mga panagna, ingon dire nga busa ang Ginoo gayod mo'y muhatag kaninyog timaan ug kini mao ang usa ka batan-ong dalaga, manamkon og manganak og usa ka batang lalaki ug nganlan siyag Emmanuel. So igsuon atong tan-awon kini nga mensahe nga ang usa ka dalaga manamkon og batang lalaki, unya ang iyang nganlan siyag Emmanuel, no? Sa wala pa nagpakatawo si Kristo, gisulti na daan ni propeta Isaias sa kapitulo 7 versikulo 14, no? Atong tan-awon ning panagna ni propeta Isaias sa Mateo 1:22, no? Ingon dire og kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinagi sa propeta.
Verse 23, ang usa ka putli nga batanong babayi nagsabak unya manganak og batang lalaki nganlan siya Emmanuel nga sa ato pa ang Dios aniya uban kanato. Igsoon atong nabasa igsoon sa kinabuhi ni propeta Isaias nga nahitabo gyud napulpil sa Mateo kapitulo 1 22 ug 23 igsuon. Ang pulong Emmanuel ingon dire nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. So makaingon gyud ta nga si Kristo Dios, no? Matod pa sa Mateo 1:21. Og kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta si Isaias. Ang usa ka putli nga batanong babayi nagsabak unya manganak og batang lalaki igsuon. Mao ni ang gisulti ni propeta Isaias nga ang usa ka batanong babayi nga mao si Maria manganak og batang lalaki. So ang giingon sa Isaias kapitulo 7 bersikulo 14 nga ang Emmanuel diha nga gisulat ni Isaias fulfillment bot pasabot sa Mateo 1:23 22-23 nga sa ato pa ang Dios uban kanato. So klaro kayo nga si Kristo Dios igsuon, no? Klaro kayo nga si Kristo Dios. Onya aduna usab kitay mga supporting mga bersikulo sa Biblia diya sa unang Juan 5:20, no? Unang Juan 5:20. Igsuon atong paklion ang atong mga Biblia. Dios ba si Kristo? No? Unang Juan 5:20 ingon dire ang pulong sa Ginoo, pulong, no? Nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Dios ug mihatag kanatog sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios. Sa iyang anak nga si Jesucristo, siya ang matuod nga Dios og ang kinabuhi nga dayon. Amen. So nagtug-an gyud og linaw og klaro gyud ang unang Juan 5 kapitulo 5 bersikulo 20 nga si Kristo Dios igsuon, no? Ingon dire ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Jesucristo, siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhing dayon. Amen, no? So klaro kay igsuon, no, nga si Kristo Dios, no? Ngano mang nagpakatao siya tungod kay aron mabayaran ang atong mga sala ug kalapasan, no? So dili siya tawo, Dios siya nga nagpakatawo, no? Parehas ana ba ang iring manganak og iring? Ang iro, ang anak iro pod. Walay iro nga manganak og iring, wala po'y baka nga manganak og iro. Kung ang baka, ang iyang anak baka gyud. Ang tawo manganak og tawo, no? Walay tawo nga manganak og baka, no? Sama usab gitawag siyag anak sa Dios. So Dios pud siya kay anak man siya sa Dios igsuon, no? Amen, no? So giklaro kayo nga sa John 3:16 bugtong siyang anak sa Dios, no? Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag, no? Kay bugtong ang Dios man ang amahan, no? Nya bugtong man siya nga anak, so dili mahitabo nga tawo si Kristo, no? Dios siya tungod kay ang iyang amahan Dios man, no? Nahitabo lamang nga nagpakatao siya pinaagi kang Maria, so Dios siya nga nagpakatawo, no? Aron
matuman ang kabubuton sa amahan nga mabayaran gyud ang atong kalapasan pinaagi sa paglansang niya sa Kalbaryo dito sa cross ug igsuon gibayaran ang atong mga kasalanan. Kay walay laing makabayad sa atong mga kalapasan ug kasalanan mao lamang si Ginoong Hesukristo. Amen, no? So atong tanawon balik ta nga giprove nato nga si Kristo Dios matud pa sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 20. So atong usbons pagbasa, nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Dios og mihatag kanatog sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Kristo. Siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhing dayon. Amen. No? So Dios si Kristo. Ari na usab kita sa ikaduhang bahin nga atong pagahisgutan igsuon, no? Ari na usab kita sa ikaduhang bahin, no? Ikaduhang bahin nga atong hisgutanan, no? Ikaduha hingon dire ang bata bunyagan ba, no? Ang bata bunyagan ba o ihalad ba sa Ginoo, no? Lahi ang halad, lahi pud ang bunyag, no? Ang bata bunyagan ba o ihalad ba sa Ginoo, no? Lahi ang bunyag, lahi pud ang halad, no? Arita sa Lucas kapitulo 2 ug unsa ang gisulti sa Biblia, no? Mao ra gyud na mo'y atong sundon og tumanon igsuon, no? Oh. So bista sa Bible o gabase ta sa Bible unsay nasulat mao gyud oy atong buhaton og sundon igsuon, no? Ang bata bunyagan ba og ihalad ba sa Dios, no? Lucas kapitulo 2 bersikulo 22-23. So atong tan-awon igsuon og bunyagan ba ang bata nga bag-ong hinggawas, no? Sa ang bata bunyagan ba nga bag-ong nigawas. So Lucas 2 kapitulo 2 bersikulo 22. Miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moses. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo, no? Dili diay siya bunyagan kundi ihalad diay siya sa Ginoo. Unya sa nasulat na sa balaod sa Ginoo, ang tanang panganay nga lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Dios, no? Okay, so kinahanglan, no? Ihalad ngadto sa Ginoo. So ang bata nga bag-ong nigawas igsuon ihalad kini ngadto sa Ginoo. Dili siya bunyagan kay nganuman bata man siya og ihalad ra di ay siya. Gani kining sulata sa Lucas 2 si Simeon igsuon sa dihang nakita niyang bata iya kining samanto gikugos, no? Gikugos kini ni Simeon og nagpasalamat siya. So ingon ana usab ang ato ang pagsunod, no? Sa pagtulun-an nga tinuod nga pagtulun-an sa diha nga ang atong simbahan naghimo niini ang bata bag-ong nigawas unya ang seremonyas nga gibuhat nato susama sa seremonyas nga dinhi sa atong nabasa karon nga ang bata kuguson og ihalad kini ngadto sa Dios unya ang mga pastor, no, mo ampo ngadto sa bata nga sila mapanalanginan ngadto sa Ginoo. Sama ni Simeon usab niini nga sulata
Hutdo nimo ni nga sulat, ang bata nga si Ginoong Hesus gikugos niya unya nagpasalamat siya sa Dios. Inana igsuon ang angay natong buhaton sa bata nga bag-ong nigawas, no, tungod kay nagbase man ta sa Biblia. Ang pangutana kinsa raman di ay pila man edad niya pwedeng bunyagan o kinsa man di ay, no? Unsa man di ay ang bunyagan nga gisulti sa Biblia, no? Matod pa sa Marcos 16:16, dili bata ang bunyagan, no? Kundili dagko na. Okay, so atong basahon ang pulong sa Ginoo diha sa Marcos 16:16. Ang mutuo og magpabautismo maluwas, ang mutuo og magpabunyag maluwas. Igsuon ang bata dili gyud na mutuo. So sa dihang giwali ang mensahe sa Dios haman niini karon og sa dihang mutuo ka, no? Unya mo decide kag magpabunyag tungod kay niingon ang Biblia diha sa Marcos 16:16 nga ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili silutan. So kung ang tawo sa diyang sultihan sa kamatuoran unya mutuo siya, walay rason nga dili siya magpabunyag o magpabautismo tungod kay nahadlok man siya nga silutan matud pa sa Marcos 16:16. So ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo silutan. So ang mga tawo nga mutuo sa mensahe sa Dios walay rason nga dili siya magpabautismo, no? So amen, no? So atong mabasa igsuon nga dili di ay bunyagan ang bata kundi ihalad ra di ay matud pa sa Lucas 2, no? Kapitulo 2 bersikulo 22-23. Og nasayod usab kita nga ang bata ang dagko bunyagan tungod kay ingon man diha nga ang mutuo og magpabunyag maluwas. Igsuon at makita nga unsaon pagtuo sa bata, no? So dili sayop ang bata, no? Sayop man tinuod, no? Ato makita nga unsaon man nato, no? So kinahanglan nga dagko na ang bunyagan igsuon og bautismuhan. Tungod kay ang Marcos 16:16 nagtug-an sa sulat ni Marcos nga ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo silutan, no? Ang mutuo og magpabunyag maluwas, no? So ang bata nganong bunyagan man nga dili man siya mutuo, no? Nabay bata nga masugo, nabay bata nga mutuo. So ang bata ang gisulti sa Biblia ang para kanila ihalad ra gyud siya sa Ginoo. Sumala sa nahisulat sa Lucas 2:22-23. Amen. No, mao na ang sulat gyud sa kamatuoran, no? Susihan ninyo ang Biblia, tan-awan ninyo ang pulong sa Dios ug unsa gyud ang mga kamatuoran, no? So nagbis ra gyud ta sa Biblia ug unsay gisulti mao gyud ni oy angay masunod. Dili ang ato ang kaugalingon mo'y masunod kundili ang Biblia ang pulong sa Dios, no? Kay kini man mao man ang kamatuoran. Ikatulo, asa ta mangumpisal sa atong mga sala? Adto ba sa tawo o adto ba sa Dios, no? So asa ta mangumpisal sa atong mga sala? Adto ba sa tawo o adto ba sa Dios? Atong basahon sa unang Juan 1:9 igsuon, no? Dili ta maglangay ato nang ipadayon unang Juan 1:9, no? Unang Juan 1:9. Matod pa sa iyang mga pulong, okay, take note, basahan ninyo ang Biblia kay kini akong Biblia maorman pud ni inyong mga Biblia. So basaha ang inyong mga Biblia, no? Ingon dire sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9, ingon dire apan kun isugid o ikumpisal nato sa Dios ang atong mga sala, apan kun isugid nato sa Dios
ikumpisal, no? Ang atong mga sala, siya nga matarong og matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayod sa tanan natong mga sala og maghinlo sa tanan natong mga kalapasan, no? Asa gani nato isugid ang atong mga sala sa Dios, no? So mao ni ang akong mga pangutana karon, asa ta mangumpisal sa atong mga sala, adto ba ta sa Dios o adto ba sa tawo? So klaro kaayo ang Biblia nagatug-an sa kamatuoran sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9 nga adto ra gyud ta sa Dios mangayo og pasaylo o mukumpisal sa atong mga sala igsuon, no? Matod pa sa unang Juan 1 kapitulo 1 bersikulo 9, klaro og tin-aw kaayo ang gisulti sa Biblia igsuon. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong og matinumanon sa iyang saad, mo pasaylo gayod sa tanan natong mga sala og maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Igsuon nagtug-an ang Biblia sa